government employees of Davao. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, let's get ready to rumble! Milanog ang kasadya ug mga singgit sa suporta sa may Rizal Dome San Pedro Square ning Dakbayan sa dihang gipasundayag sa 28 ka kandidata ang ilang kahanas sa pagrampa ug pagtubag sa mga pangutana atol sa Mr. and Ms LGU Davao City 2023 niadtong Marso 16 ning kasamtangang tuig, subay sa selebrasyon sa 86 araw ng Davao. Sa production number ug pagpailaila pa lang sa ilang kaugalingon, nagpakitang gilas na ang 14 ka paris ilawom sa lain-laing departamento sa lokal nga panggamhanan ning syudad ug didto midahunog na ang hiyawan ug palakpakan sa katawan aron ipakita ang ilang dakong suporta sa ilang kandidata ug sa ilang nagkandaiyang opisina nga girepresentar. Gisundan kini sa pagpakitang gilas sa ilang summer wear ug gidayong misidlak ang maanindot nga mga formal wear. Kalit nga mihilom tungod sa kakulba ang mga misaksi sa pagsugod ni nagpasigarbo sa ilang advokasya, casual interview, hangtod sa gianunsyo na gayud ang top 3 diin sa sila gitagaan og higayon nga tubagon ang mga pangutanang gilabay sa mga hurado ngadto kanila. I believe that failure is not failure. Success cannot be measured by mere winning. Once you fail, it is a ladder to your success. I have had my experiences of failures, but I am now here today, standing in front of you, proving that I can be a role model for the city of Davao. Thank you. Sa katapusan, Nagmalampuson ng City Engineering Office sa dihang gikoronahan ng ilang pambato nga si Dana Lee Ignacio Lorenzo, isip Mr. LGU, ug ang naggikan usab sa General Services Office nga si Rayjean Tadios Ranan, isip Ms LGU Davao City 2023. Sa interview sa DCRMan Davao, gipasibaw sa mga mananaog nga gamiton nila ang ilang titulo, isip Mr. and Ms LGU sa paggamit sa ilang kaalam ug tingog aron sa paghatag impluwensya sa katawhan ug aron mapalambo pa ang departamento nga ilang gigikanan. So the people can expect from me to be active and also to make my advocacy come to life. And they can also expect more and also for me to be really live with my image and be a good role model to all the public servants out there. Given I won this platform, I would like to use this to promote the advocacy that I know that I will. It is to strengthen the IEC campaign or to encourage people to be educated enough to be well prepared against natural disasters, especially earthquakes. Alang sa 86th araw ng Davao Special, Ivy Parido, Tatag, RMN.